kasyurikat og sa mga katkat. Hello, hello, hello. Ay, ako na sa din mga kasyurikat na si Syurikat Akera, no? Naglaglaag ko diri karon sa Denmark mga kasyurikat. Ug naata karon sa kanindot mga castle na Rosenborg Castle sa Denmark mga kasyurikat. Ug nice kay diri ang view mga kasyurikat. Tanawa ninyo mga kasyurikat. Feel na feel kin ako diri ang momentum mga kasyurikat, no? Tungod sa kanindot sa ambience diri sa castle mga kasyurikat. Pag abot ako diri sa unahan mga kasyurikat, nakita pa jud kog nay kuan, nay lake nya, nay mga isda dagko kay mga isda mga kasyurikat, no nya. Hemsog kay mga kasyurikat, klaro jud kaayo nga gipinakaon sila sa mga kekero diri charis. Sama sa kahimsog sa akong syamalat. Maayo pa ni mga isda mga kasyurikat, no? Kay wa jud sila tugnaw. Ako gitugnaw jud diri mga kasyurikat, kay tugnaw pa biya maski spring na diri mga kasyurikat, no? Medyo tugnaw pa jud siya. Nya mao na akong view karon diri mga kasyurikat, no? Tan-awan yung mga kasyurikat. Nice jud kayo ang castle mga kasyurikat. Nice jud kayo siya. Wala kay siya tao karon siguro tungod sa tugnaw, medyo tugnaw pa mga kasyurikat. I'm sure, pero in summer labi nating init na mga kasyurikat, murag daghan jud manuroy diri. Nya mao ni karon diri mga kasyurikat, no? Mao ni siya ang pinaka front sa castle. Walang kun diri mga kasyurikat, kay mahal-mahal man ang bayad, no? Nya naa daw ni siya museum diri, so nag-video ako diri mga kasyurikat.